Char. Oy, Poy. Angkot siya dia. Natong gahapon ba akong pangutana nga. Ako'y pangutana nimo. Kanang sa ganito English sa kuan? Sige, Pastor. Sana lang. Don't dare me. Aw. Wa pa de ka kalimot ato, Pastor. Di ba ingong ko ang but pasabot sa don't dare me kay ayaw kong dala dito. Amo bagod na Bisaya god. Mabugod na but pasabot ana. Sa pasabot pud anang ayaw kong dala dire. Aw. Dalon. Dire? Yes. Siyempre, don't hear me. You hear that? Don't hear me. Cara English pagi Kunot, mong pataka, pangutana juga ba? sa ako. Kanibe. English gyapon English. Saman pangutana ni mo, Pastor. Ayaw magkakag-English ka. Na, sa may bot pasabot anang kuan be. Conclusion og opinion. Ay. Conclusion of opinion. Oh, conclusion og Sama. opinion. Pastor mura magwa kaagi og mat. Siyempre, ang bot pasabot sa conclusion, bot pasabot, dili ka makasulod. Kay conclusion. Tagalog mo gunagod. Hindi ka makasulod, conclusion. Kay kidangat nimo. Kanang opinion unsa man na? Ang opinion, siyempre makasulod nakapastor ay kay opinion god. May gibangkong nimo. Kung opinion di makaspasok nakadoon. May gidangat nimo. Yes. Very simple nga English, you can understand anymore. Ay mahaw ka dito. Taray. Nya. Sukol pa kag English, mister. Kupay kunohon nimo. Bright kay kada. Gutom na sad ko, Pastor ay. Mahaw na Tara. sa Pastor ay. Mahaw na ta. Tara ka.